The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:1, therefore there is now condemnation for those who are in Christ Jesus. Psalm 37, 5-7, commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Rest in the Lord and wait patiently for him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. Hebrews 4:9, 11, and 14. There remains therefore a rest for the people of God. Let us therefore be diligent to enter that rest, lest anyone fall according to the same example of disobedience. Seeing then that we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast our confession. Exodus 33:14, he said, my presence will go with you, and I will give you rest. Jeremiah 17, 7-8, blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes, but its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. Psalm 112, 7-8. He will not be afraid of evil tidings. His heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is established. He will not be afraid until he sees his desire upon his enemies. Before we start our Bible study, nining adlaw agi kinahanglan ang atong naandan nga buluhaton, pagpangandam sa itong kaugalingon, aron kita matudluan sa balang Espiritu Santo, nga wala kita'y sala sa atong kalag. Busa, kung nakabuhat kitang sala ning adlaw, ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios Kamahan, sumala sa iyang saad, diyan sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo dili magtotoo, ang imong buhaton dili ang paghingalan o pagsugid sa mga sala, kundi imong tuuhan si Ginoong Hesukristo nga imong manduluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, karon mag-ampo kita sa hilom, agig pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo, niining lain sa ugadlaw ng imong padangat ka namo, nga buhay pa kami nining among lawas, skill pa kiniog, napay among kalantip sa among pangunahuna, kinigumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong kortesiya, o sa imong gugma, o sa imong grasya, dili kami takos gani nga mabuhi pa panikaw. Ana pa may plano sa tagsa-tagsa na mo ka kinabuhi.
mo hinungdan kami imo pang ipabuhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imo balaang pulong. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mo'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome no sab kaninyo nga mga suki na nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, niya pa kita karon sa atong tunanan nga giuluhan og the Christian way of life or the doctrine of the supernatural life. Mao gyud kini ang uluhan. The doctrine of the supernatural life, ang doktrina o pagtulunan bahin sa dili kasagaran nga pagkinabuhi. Kini is addressed to all believers lamang. Way labot ang mga di magtutuo apan kung kamo nga mga di magtutuo nagpaminaw nining atong pagtuon, kung magagamit kamo sa inyong positibong bahin sa inyong kabubuton, positive volition, ug maminaw kamog maayo, ug maura ka na ang yawi nga ang balaang Espiritu Santo makalihok sa iyang ministry, pagtudlo sa kamatuoran. Okay? So, mao ka na nga itong tugon kanimo nga dili magtotoo. Karon, kay sa akong ginaingon nga this is addressed to all believers o kamong mga di magtotoo, just have an open mind. Bukas nga panguna-una o pangisip o pag-abli sa inyong salabutan bahin sa atong pag-isgutan. Okay. Karon, ingon nga magtotoo kung ikaw positibo ngadto sa pagtubo spiritually. Giyawhag o kahagisugyot diha kanimo nga ikaw mupili kag usa ka pastor karon, pastor teacher nga makahatag og ignunta sa in English best possible instruction alang sa imo pagtubo nga espirituhanon. Kaya diha sa Episo Kapitulo 5, versikulo 17, nagkanayon kini. Busa, ayaw ka mo pagpakabuang, paningkamuti hinoon, nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Now, agrigo nga pulong sa unwise, sa Visayan pa dili magialamon, mao ang pulong affron, A-P-H-R-O-N, affron. O kining pulong affron, nakahulugan kini og to be without reason, to lack spiritual common sense. Mao kanibot pasabot. Og usab, agrigong pulong to understand, kining understanding ni pagsabot, mao ang pulong suime, S-U-I-E-M-I, suime. O kini, nga pulong suime, nagkahulugan kini og to bring together all of the pieces of a puzzle. So, ang pagpahimutang sa mga pisa, putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon, meaning putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon accurately together, kini usa ka mayong danon nga responsibilidad sa matag magtotoo. Atong mapupo kining mga pisaha, these pieces, pinagi sa atong pagtuon sa doktrina. Ato silang mapurma o mahiusa, matapo nato sila sa dihang ato kining gamiton ngadto sa atong kinabuhi. Kinahanglan ta sa pagsabot kunon sa Gyud ang gikinahanglan sa Dios nga angay tang tumanon
ug dayon ato kanang tumanon. Ug karon nga nakaplagan mo na ang tukma mong pastor, let us presume, imo na karong responsibilidad ang pagpamati kaniya o ang imong pagsuwat sa imong notes, pagkopya sa iyang mga punto nga itudlo, o giyawhag ka na sa pagkaaktibo nga tinunan, active learner. Dakong insulto nga to sa Dios kung mulingkod ka lang dito sa likod o mutang pilaw, adto lingkod sa front, sunahan, aron ka makadungog og maayo ug way makabalda kanimo. Paminog maayo. Learn paningkamuti nga ikaw makakaton. Okay? Now, ang Dios, kung siya mo una-una, dili pareho sa atong pag-una-una. He does not think as you think as a human being. Gikinahanglan mo ang pagkat-on sa paghuna-huna sama ni Kristo kung buot mo nga mo kinabuhi spiritual life. Kini nga itong isgutan nga dili kasagarang pagkinabuhi. Diha sa Isaiah 55:8 and 9, nagaingon kini. O kanunay man nato ning ginabatbat kay manong danon mapagayo. Nagaingon kini sa Visayan, kaya ang akong huna-huna, kining akong iha sa Dios. Kaya ang akong huna-huna, dili sama sa inyong huna-huna. O ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nagingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw. O ang akong huna-huna kaysa inyong huna-huna. Abigod nimo, ang tao, kita bang mga tao, muna-una mantag tawhan ng mga huna-huna, human viewpoint, di ba? Apan ang Diyos, muna-una kini siya og Diyos ng huna-huna, divine viewpoint, of course. Ang tawhan ng panghuna-huna, magaingon man og pagbinuutan lang, aron ka mahilangit. Apan ang Diyos ng panghuna-huna, divine viewpoint, nagaingon og tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas ug mahilangit ka. You see, ang atong panghuna-huna, our thoughts, nahidayag, meaning nag-reflect sa atong kinaiyang makasasala, old sin nature. While ang iha sa Dios nga panghuna-huna nag-reflect sa iyang hingpit nga kinaiya, perfect essence. Ang Dios nagkanayon sa pag-ingon og ang akong mga pamaagi o mga laraw dili inyuhang mga pamaagi. Kaya ang Dios no maayo, divine good, mao'y pamaagi sa Dios, samtang ang tawhanong maayo, human good, mao'y iyahas tao nga pamaagi. Kasabot ka? Now, ang bugtong nga matang sa maayo, the only good nga mapanalanginan sa Dios, ang bugtong matang sa maayo nga magamit sa Dios, mao ang gitawag og Dios ng maayo, divine good. Now, like I said, have an open mind, bukas nga panghuna-huna, nining bahina kay mayroong danon yun pag-ayo, alang sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Very essential o very critical kining doktrina. Okay. Ang divine good, Diyos ng maayo, mao ang pagbuhat og usa ka hustong butang sa hustong pagi. Divine good is doing a right thing in a right way. Pananglitan, ang paghatag og salapi ngadto sa simbahan, ngadto ba sa mga misyonero o mga ebanghelista, ang pagampo, ang pagsaksi, witnessing, ang pagtabang niadtong nanginahanglag tabang, kining tanan mga maayo man.
ug dalaygon. Okay? Apan kung imo kining gibuhat nga wa mapun-i sa Espiritu Santo, ikaw ba wa ka mapun-i sa Espiritu Santo, you're not filled by God the Holy Spirit, kana silang tanang mga binuhatan may gitawag og tawhanong maayo, human good, nga dili madawat sa Dios. Kasabot ka? Ako naman ning gihisgutan kaniadto kung ibalik na sabni nga antud masil-sil na gyud na si mong alimpatakan nga buluhaton ganing maayo nga tawhanon dili madawat sa Dios. Hugaw trapura kana alang kaniya. Sabta gina, dili kana madawat sa Dios. Unsay gisulti sa Dios? Ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, kaya ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw. Magkasabot ka ba ito? As long as samtang magpadayon ka sa paghuna-huna sa imong mga hunahuna, di gyud kang makatupong sa plano sa Dios alang kanimo dili. Mo'y hinungdan nga gikinahanglan mo ang imong pag-usab sa imong paagis paghuna-huna karon nga ikaw usa na ka Kristohanon. Gikinahanglan nimo ang pagkat-on sa directive will sa Dios sa imong kinabuhi. And you must do it. Kinahanglang imo kanang tumanon. Ang Pilipos 2:5 nagkanayon usab. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Buot sa Dios nga munahuna kas gihunahuna ni Kristo sa iyang pagkatao in His humanity din His kalibutan, in His first advent. And by the way, kana maong Biblia ang hunahuna ni Kristo. Ang mga suwat epistles diha sa bag-ong pagkigsaad naghatag kanato og usa ka sumbanan, a pattern sa pangunahuna ni Kristo aron imo kining kopyaon o sundon sa imong kinabuhi. Ang gisulti diha sa 1 Corinto 2:16 mo kini. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa una-una ni Ginoo sa Ginoo. Kinsay makatambag kaniya. Apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Na, we have the mind of Christ. Kaya bigod nimo, sa pagkatao ni Kristo, what I mean, in His humanity, gihikaw niya ang iyang kaugalingon. He deprived Himself sa gahom sa iyang pagkadiyos. Kinabubuto niyang gilimit. He voluntarily limited Himself ngadto sa tawhanon niyang mga hiyas o mga kinaiya. Attributes human sa tuyo nga matuman niya ang plano sa Dios nga man. Sa ato pa, sa kinabubuton iyang gihikling, He willingly set aside ang iyang gahom ug pribilehiyo ingon nga Dios aron sa ingon niya na siya magpakamatay dito sa krus alang kanato. Sabot? Tiyaw mo ka ng desisyon na gagihimo ni Kristo tungod lamang gayod kay iya kitang gihigugma. Matud pas Pilipos 2:8 nagingon, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Higala, tutuki og maayo ang duha ka mga pulong nining bersikulo ha. Duha ka mga pulong nga nagulagway kang Hesukristo ingon nga tao as man. Ang mga pulong nagpaubos og nagmasinugtanon sa in English humility and obedience. Og dinha imong makatunan unsaon mo sa pag-awat ni Kristo, how to be like Christ o pagsundog kaniya. You know what? Ang atong pagkat-on sa pangunahon ni Kristo, musangpot o musangko sa atong pagtubong Kristohanon.
O, by the way, ang paguna-una nato sama ni Kristo, gikidahang lanta ang pagbaton o pagpaubos, humility. Ang pagka mapahiubsanon, humility, usa kini ka pagkamatinahuron o otoridad, respect to authority, o pagkaway, pagkamapahitason, no arrogance. Kaya ang pagpaubos, God, humility, usa kini kakahimtang nga naay pagkagaan, relax, nga pangunahuna, nga mamunga og kapahulayan, rest. Well, sa laing bahin, ang pagkamapahitason, arrogance, usa kini kapangunahuna nga mamunga og kasamok. Di lang kay kasamok, kaguliyang o pagkadiskontinto, ingnon lang nato nas binisaya. Kay dumduman ta, nga ang pagkamapahitason, maoy misintensya ni Satanas ngadto sa linaw sa kalayo. Ug labot pagyud niya na, ang pagkamapahitason, maoy nakapaigi nila ni Adan ug ni Eva, gikas hardin sa Eden. Numdum ka? Ang pagkamapahitason, God, dugang pagayod niya na musangpot og suliran ngadto sa Dios. It's gonna lead toward trouble with God. Ang Dios, angay tangunahon hinumduman, nagpaabot kanimo, isip iyang anak og ingon nga sakop sa rianong panimalay nga magbaton ka og pagpaubos. Sanglit, nagsaad ra bagyud siya kanimo, nga iya kang pauswagon pinaagi sa imong pagpaubos. He promises to promote you through your humility. Paminaw God, nining pulong sa Dios sa giingon diya sa Santiago 4:6 nga kini nag-ingon og, apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Matudluan ang mapaubsanon. A humble person is teachable. Basta? Abigod nimo, diha sa imong pagkamapahitason, ang opposite, pagkamapaubsanon. Akong balikon to, kaya ba sinawa kaspasing, diha sa imong pagkamapaubsanon, imong maamguhan, nga wa gyud kay sarang mahimo nga mulampos ka unta gawas sa mga pagsangkap sa Dios. Imong maamguhan, you can realize diha sa imong masaligon nga pagsabot sa pulong sa Dios nga ang Dios mihimo sa tanan niyang mahimo aron iyang siguruhon nga ikaw magmalipayon. Just imagine that. Di mo ka na igsuon. Wa gyoy ikatandi sa matinumanong pagatiman sa Dios kanato. Wa gyoy bisag gamay ang pagkapakyas ang pagsangkap kanato sa Dios. Ayaw kalimti ang gisulti sa Filipos 4:19 nga nagkanayon og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Sa laing bahin, motubang gyud ang tanan, why exempted, motubang man gyud ang mga suliran ug mga pag-antos. Sakto? Well, matud pa diha sa Job, Kapitulo 5, versikulo 7, apan ang tao gihimugso aron magdalag kasamok sa iyang kaugalingon, sama sa aligato nga manglupad gikan sa daob. Diha sa Job, Kapitulo 14, versikulo 1, ang kinabuhi sa tao mubo ug puno sa kasamok. Yes, tinuod na. It is true nga moabot ug mosunod pagyod sa atong kinabuhi ang mga kasamok.
Sa gingon diha sa Job 14:1, mubo og puno sa kasamo ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan paminaw. Ang Dios adunay giandam alang kanato nga mga paagi sa pagsulbad og suliran. Mao na gitawag og problem solving devices. Ug kining maong mga paagi gimugna kini sa Dios alang sa pagsulbad sa matag usa ta kasuliran o kasamok. Tiyan mo na, pagsangkap kini sa Dios tungod sa iyang ugma kanato. Sa atong pagpaubos, atong nailhan ang pagkahingpit sa Dios. Ug ato sang nailhan ang atong imperfection. So busa, di na ta magpaluma-luma og suway og sulbad sa atong kaugalingong mga suliran. Ug labot pa, di mangyud ta makasulbad sa mao nga mga suliran. Ug nga ang Dios di lang kay makasulbad siya niini, siya pagyoy mahibaw sa pagatiman niini nila sa hingpit. He takes care of them perfectly. Pinaagi og katingalahan pagyo mga paagi nga di nimo maisip. Just imagine that. Imong gituuhan ang iyang saad nga siya ang magasangkap sa tanan mong mga panginahanglan sumala sa naghingapi niyang bahandi diyan ni Kristo Jesus. Sa laing bahin, gubot og punos mga kaguliyang ang kinabuhi sa mga di-Kristohanon. Unbelievers are in big trouble. Ang ilang kinabuhi, may gitawag in English og rat race, meaning naa ka ng pagginukdanay sa ilang pakigbisog sa kinabuhi. Sanglit, maningkamot man sila sa pagtagad sa ubang tao, una pa sila makahuman pagatiman ni sa ilang kaugalingon. You see? Ingon nga mga magtotoo, di na ta kinahanglang magkinabuhi nga naa ka ng padayon kaguliyang o kagubot. Sa diang nailhan mo nga ang kaluwasan nga imong naangkon nakapagawas na kanimo gikan sa merkados mga ulipon sa sala, the slave market of sin, mahimo mo na ang pag-relax. Relax na diya sa mga pagsangkap sa Dios. Pinaagi kang Kristo o nagapagawas na kana kanimo gikan sa mga kabalaka sa maabot ng mga adlaw. Ang Mateo 6:34 pod nagkanayon, busa ayaw kabalaka, ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw. Kaya ang tinuod, ikaw ra manggoy naghimog lisod sa Kristohanong kinabuhi, ikaw ra. Wa manggoy lisod sa yano nga sugo sa pagkaton ug pagpaubos. Hinoon, kundi nimo ugmaron ang espirituhanong kahanas nga mukabot ngadto sa pagpaubos, nan imong gitugutan diha ang pagkaarugante nga mutubo kini siya. Ug imo na hinuong gihimo nga complicated ang imong kinabuhi. You see? Produkto ra gyud kasi imong desisyon. It's a matter of choice. You see? Kung na-complicated ang imong kinabuhi, kung gibati nimong gipunayan ka naghatag og labad sa nan, makaingon ko diha nimo nga wa gyud di ay nimo masabti ang prinsipyo sa faith rest drill paagi sa pagtuo nga nagdala og kapahulayan nga mao ang ikatulo nga problem solving device nga gisangkap sa Dios kanato mga magtotoo. You see? Ikatulo ka na. Higala. Kung imong tugutan ang pagkaarugante nga mupuli sa pagpaubos diya sa imong kinabuhi, musugod ka na sa pagpangitang tawhanong mga solusyon, inay Diyos ng mga solusyon. Musugod ka. Di man nila na. Kaya bigod nimo. Kaya ang pagkaarugante, arrogance, mag-isip ni siya nga
naagyo'y mas sayon nga solusyon kaysa adlaw-adlaw nga pagtuon puno sa Dios. Naibaw ka? Ang kanunay nga puntariya sa pagkarugante mao ang problema. Nakakita ka ba niya na? Did you realize? Ang balikon, ang kanunay puntariya sa pagkarugante mao ang problema. Samtang sa pikas nga bahin, ang puntariya sa pagpaubos mao ang solusyon. The solution of God. Di ba ni? Ang pagkaarugante, pagkamapahitason, nagapadayag kini siya iyang kaugalingon in many ways. Apil na niya na ang iyang pagrebilde batok sa otoridad. Bisan pa ang mga iladong mga magtotoo sa ilang panahon, nahisukamod man gani ni ining sa pagkamapahitason. Ginamit ang malig-on nga pagtuo kadto sila sa Moises. Mo'y nanguho kini si Moises sa mga Israelinhon pahilayo sa Ehipto. Iyang gisaligan ang Ginoo bisan pag ang pulang dagat, the Red Sea, diha sa ilang atubangan. Ug ang mga kasundawhang Ehiptohanon didto sa ilang likod. Gimanduan ni Moises ang gipangkuyawan ng mga Israelinhon sa dili pagkataranta, not to panic, kundili sa iyang pag-ingon ngadto kanilang, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo dining adlaw aron pagluwas kaninyo. In English pa, stand still, behold the deliverance of the Lord. The Lord will fight for you today. Exodus 14:13. Gibahin sa Diyos ang pulang dagat. God parted the Red Sea ug iyang giluwas sila. Now, human mo labay ang kapid-an ka mga tuig didto sa gitawag og Meriba. Kinis Moises tungod kay giambot siya sa pagkarugante. Ningabot gyud niya. Misupil sa direktang mando sa Dios nga pasultihon kini siya ngadto sa kabato aron gikan niadto mubuhagay niya ang tubig alang sa gipang uhaw nga mga Hudiyo. Exodus 17. Resulta niadtong iyang pagkarugante o paghimo niya niadtong daotang desisyon. Wan hinuon siya tugutis pagsud sa yuta sa saad. Promised land. Now, sa laing bahin, si Apostol Pablo, nga mo'y nagsuwat sa labantog ng mga doctrinal epistles diyan sa Biblia, kini siya may atubang usab sa problema sa pagkaarugante. Sa dihang misupak siya sa Dios, sa dili niya pag-adto sa Roma, sumalas gimando niya sa Dios, inay nagtuman siya sa pag-adto sa Jerusalem. Nanas mga buhat 18. Tungod niya itong dautan niyang desisyon. Ang nihayaguman niya nga resulta niya ito, mao nga siya, gidako pinuon siya, ingon nga binilanggo, o gipada dito sa Roma nga kinadinahan in chains. Now, ato tas 1 Pedro 5:5 nga ito sa 6. Nagasulti kini sa ingon. Kontra sa Dios ang mga garbuso, mga arugante. Apan maluoy siya sa mga mapausanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Prinsipyo. Okay, ako kataga ang prinsipyo nini. Ang tawhanong mga solusyon, maisip nga dili solusyon. Ang Diyos nung nga solusyon, mauray matuod nga solusyon. Atong madinggi, balik-balik usab. Sa in English, human solutions are no solution. Divine solutions are the only solution. Sabtag na. Now, sa makadaghang higayon, matag adlaw, kinahanglan tas pagpili, dapig ba kita sa Dios
o supak makita kaniya. Kung mohimo taniining pagpilia, inubanan sa pagka-arogante, atong gipili ang atong solusyon ug ang kadulom sa pagkaway solusyon. Apan kung kining pagpilia ubanan nato og pagpaubos, atong gipili ang hingpit nga solusyon nga iya sa Dios. God's perfect solution nga mao ang pagpuno sa Espiritu Santo kanato, ang atong paggamit sa doktrina diha sa atong kalag, paggamit sa 10 problem-solving devices ug uban pa, ug atong gibutang atong kaugalingon sa kamot sa Dios. Sabot? 1 Pedro 3:8 ug 9. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga una-una ug pagpati. Paghigugma ay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay ug pagmapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi ug dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi noon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Now, sa ingon nga ang Dios nagamando man kanimo sa pagbaton o pagpaubos, usab siya nagamando kanimo nga magmasinugtanon ka sa iyang pulong. 1 Juan 5:3, kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Ato ni padayon ugma. Okay? So din nilang una kita kutob pagkakaron og ayaw sipyat sa sumpay nini. Aron nato gyud matuhog ang tanan nga unod niining tanang gisgutan nato ang pagkamapaubsanon ug ang pagkamapahitason. Magampo ta. Balaan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya kini among gipahimoslan ang among pagtuon sa imong mga pulong. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. O nga kami makapadayon sa pagsibog sa unahan ni ining dili kasagarang pagkinabuhi nga diin among gisgutan kining imong mga punto nga sarang namong makatunan, among tuuhan, among gamiton sa among pagkinabuhi. Salamat ning among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.